presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kiniga po ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Oscar. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Oscar. Kini usahay maghimo tagbutang nga maayo usahay lainon pagsabot. Nga imbis maayo atong tumong, dautan man ang ilang pagsabot. Ug mao ni ako asawa. Pero aron ninyo masabtan ang sugilanon ingnon ko ni pagsugod. Who will love you? Pre! Pre! Uy, pre! Ikaw mo guli na. Dali ka na, pre. Iso na, tutunan ng gate, pre. Dari. Pre? Ha? Sige mo kanta-kanta. Lupi mo may pensionado ni mo. Kinalagay ko tayo lingaw, pre. Sige lang, kanta. May na lang ni. Pawabas di malas. Speaking of di malas, pre. Murag lisod kayo ni maabot ni mo. Kay karon lang, pre. Swerte na ang midool mo. Ha? Ang mo pasabot, pre. Ikaw may ani dinis among tungkaran. Dool, nanako, og ikaw sa ang swerte. Di akong swerte, pre. Ha? Di akong swerte. Ha? Pero akong nada ang imong swerte. Swerte! Ang may pasabot. May dakang swerte, pre. O, pre. Usap na swerte, ha, pre. Kini, pre. Swerte herbal coffee. Ay, pakisit. Ha? Unsa? Yay, tani na. Swerte mo panglawas ani bre, mo panglawas swerte. Swerte ang panudlan, og swerte kayong cheese mo ni pre kay bugapo mo gani. Agoy. Swerte ra kini ya. Naamang kay mga paborito nako nga mga herbal pre og sa akong gipang-maintain pre para sa akong kalusugan. Speaking of kalusugan pre. Na ako gi-maintain pre. Way makalupi ka ni swerte herbal coffee. Dili na ko ilisdan nga ako mga herbal medicine pre kay nasuwayan lang doon ako. Kani, wa mong ko kasuwayan na pre. First way pre. Kumpare bitaw na kong usap pre. Nakauyon mo dyan eh. Mo nagpirmi niyang imnon. Ang swerte herbal coffee. Swerte balas kung kauman ron. O ba? Pre. Kisa mong komparehanin mo ba? Si pare Totski ba? Totski. Mo niyang gipirming ginom. Dua kadlaw niyang imnon, pre. Sa kadlaw. Ay, lagi mga sakit-sakit, pre. Nawa. Mauba, pre. Yung sakit na diabetic. Nawa. Naulian na siya. Words ko, pre. Ang sakit niyang insomnia. Wag tang. Words. Katong sakit niyang tonsillitis. Wag tang, pre. Words. Ingon ana kay epektibo ang herbal coffee na ko, pre. Kaning swerte herbal coffee. Kumusta naman pare Totski ni mo, pre? Bago pang nakagawa sa ospital, pre. Na-hospital di ay pagkakitod ko. Ay, ibali naman, pre. Asam di hospital lagi balin, pre. Tapos pinanarya. Ito na binakog na ayo na. Mayo ba yung sakit? Pero saan nga, naligsan din, ayaw. Ligsa! Nabalian og tiil, pre. Nabali ang bukto niya, nabali ang liog.
Di mo na herbal, uy. Balik-balik ko. Kakidot ko. Kakidot ko. Di lang ko anang herbal, pre. Kay naama rin naamang ko'y paboritong herbal, pre. Kani, pre. Di ka gusto herbal kani. Naam si ko'y baligya nga, diring mga vitamins. Wala ko diring vitamins. Nakoy dang mga vitamins. Diring vitamins. Oh, ugupan pa. Sa English ba, pre? Itira. Unsay et cetera, pre? Itira ba? Aw, abi na ko unsay yun sa nang et cetera. Ganahan ka? Oh. Ganahan ka na? Itisi. Dong Oscar! Uy. Di ako gawas, day. Kinsa na yung gikasulti? Murag burrito na ba kay baba? At doon kaya ako, bi. Basig unsa na. Duda taan na da. Dong na. Kung ano tayo? Itisi. Ha? Kasi itisi, oy! Et cetera ba? But sa but. Bisan unsa. Murag kompleto man tingali ni siya. Unsa man sa nga tambal? Natay tambal ay! Sa mga giuba ka? Natay tambal din giubag na eh. Kaning asma sulon. Nya? Oh, Kay allergic man ko, ana. Away problema. Tapos ito'y tambal para sa allergy. Pre. Nakay tambal sa himat yun, pre. Pre. Tiwasin tablik. Ha? Oh. Usara ka tablitas, pre. Solve na! Kido to yun. Naunsa naman ko, pataka man lang kagpamalit. Sa may pataka? Ha? Para man sa itong kayuhan, namalit tong daan o matambal. Para abot sa gayon nga, makinahanglan ta. Ay makuha na yun na to. Ayaw lagi patakag pamalit. Kung gusto ka ato gis pharmacy, anong anak magkapat anang tawhana, uy, may magdoktor na. Wa magani na siya kaayo sa iyan din awan nga naghibat lang. Inuwa yun sa di mo eh. Ay, kay tinuod man sad. Suma, kabantay ka sulti niya. Murag galingi, ini kasulti niya. Ay, ayan na lang ko panaway. Bisag na aras sa tubangan nato nakigsulti, mulingi gyud musulti. Lain kitan-aon. Ay, nang lagig panaway di ha. Nauna sa magawa eh. May ganito siya kay yarang pananawang na hibat. Di prayers na mo nga. Ay mong naong. Ay, hibat. Unsa? Agay. Ha? Agay, aray. Gusto ko mga. Hilam, usbati karon. Sunod ha, patakag pamalit ha. Pataka niya pamalit ha. Di ka na, kumutong ko yan ang naong nimo. Oh, naong manggod. O sa may gusto nimo? Naong gyud. O sa gusto nimo akong kumuton, imong itlog. Kumot ka ka? Ha? Igor mga ganit ka muhap-puhap? Hilom niya! Usahay kini ko asawa, masupak yun siya sa ako ang mga desisyon. Murabag naasay kagwalingong desisyon ba? Di siya mag-agad ako. Gusto niya nga ako may mag-agad niya. Murag nalimot siya nga ako maoy pana. O siya ang asawa. Siya maoy magbuot noon man. Niya to. Pre Oscar! Oy, pre! Pre, karot! Muya pa ka, pre! Ikaw, buhay pa sa ka. Aw, nabanhaw na di ka? Banhaw. May sa pagkabanhawan niya. Banhaw. Murag nag-una pa man kas kabanhaw sa itong ginoo, pre. Hanabi ani mo yun. Usam tao. Tuo di, pre. May kinakita taron. Oh, sa Biblima. Pre, uy. Bira ko na galimot ang pagsulti o doon na kay problema. Sulti lang ko. Bawa biya. Ulagi, pre, pero kuan lain ni pre, may kinakita ron kay aron pahibawon ta ka sa akong birthday. Karong umaabot nga naman do, pre, ha? Timing kaayo nga wa gyud trabaho. Iya, sa unar ba ni mong birthday? Wag kita day mo sumsum tagdila. Ikaw karon makalugar jud ka, ha? Sa man, wa man ni trabaho. Okay kayo. Bisang subado pa, pre, makalugar ko. Ay, Howard, sir. Wala makalugar ko. Bisang usahan lawa. Nga naman, pre. Wala ko yung trabaho! Bungot sa ito. Oscar! Anong wala magtrabaho, pre? Ha? Dili ba nagtrabaho maka sa construction? Diya sa may Ayala dapit? Di ba kamo man trabaho ng building diya nga mong dako kayong building? Sa jeep ko na, pre. Sa jeep ko Ganun na. mahuman na ron? Hani ba? Wamhuman, pre. Mabitaw nga awan ako yung trabaho. Nga naman, pre. Kung ano ganing ipaundang trabaho, pre. Ako yung hungong ni mga nautas lansang. Bungot sa ito. Day, mangumpra ta para sa baddo ba? Unsa ngan? Naamang ko yung mga bisita ng mga nini ka sa baddo, sila si Pare Kanot. Ha? Nag-ingon ka para sa mong birthday? Oh, Unsa man ka, uy, pagkauwaw man lang ka. siya pa kauwa ba? Kaya nga naman di ay. Maghigay-day ka. Ano sa man di ay, mabitaw mangumpra ta para karong Sabado,
Kay sunod ugma na ba? Uy, Oscar, ayaw to ang palabi si mong hambog do, uy. Si hambog ba? Hambog na lang mag-birthday ta? May lagi unta daw kaghikay. Kapilan na ni mong birthday. Sumas una. Naghikay bago ta kani adto si mong birthday. Wa in taon, uy. Wa lagi, kay wa man sad ko yung mga bisita ato. Karon na, ano ba kayo bisita? Kinuong ko ni mo. Kisa mo sa mga bisitang mga ni. Ay sila lagi pare kanot, pare bino, kadyo, mga barkada na ko ba? Naginoo ko, uy, pagpuyo in taon, Oscar, uy. Piday mo eh. Ano man ay? Usap ni problema sa akong birthday ha? Ay, way problema sa imong birthday do. Kay siguro mangyud nang madayon, ang problema ang hikay sa imong birthday. Mangumpra ganita. Ha? Unya, kisa may muluto. Oh, ikaw, siyempre. Ako, mangyod. Kinsa man na imong puluto ha? Ang hapon kitang muluto, nga kamaom ka? Uy, Oscar, pasabto ni ka ha. Saan naman sad? Kung maghikay gyud ka, una sa tanan, gamay kining lugar sa atong bay. Ato tas gawas mo butang tag-tent ito. O lagi, sige, ibutang taana, sige. Ang mga plato. Asyam ta mga plato. Mamalit ang mga paper plate, day. Hasta baso. Mamalit kung tag paper plate og baso. Ilong ba? Bugob na rin mo eh. Ha? Ano good? Dili mo na paper plate ang baso. Paper plate gani, plato na dili na baso. Ilaw na ay. Kapoy ni, pero oo, no? Bitaw, sakto. Sorry, correctional. Hilom na di, day. May na kay birthday ra. Di maghikay ka, bahala ka, oy. Nyo, saman. Makuyog ka na ko mangumpra. Kaya di ka makuyog. Ako sa mga to. Ay, oo, ay, makoyog ko. Kana ba? Ngayon na, pag-ilis na. Mangumpra taron. Pagkalagutusan niya ko asawa kay, muro dili ka ba masuporta ba? Pailag siya mo ay mag-birthday. Kay di yun may tabong away hikay. Karoon sa kong birthday, puro tapulan makayo. Unya to. Kanina. Magpalitan ni. Pare ni sagol na to sa humba kanina. Ay, maghumba. Bagid ko na, may ginalinggot. Maghumba lang ka, oy. Para ba na kit-kiton ba? Sos! Pagpalit og baboy, tunga las kilo. Ano sa kanina? Kamagpansit ha? Ay, pansit, uy. Magpansit pagid nga naa na may miswa. Muli ay! O pagalit naman kung magpangumpra. Ano lang? Hindi naman tabang luto eh. Ano man? Pagkano na itong quick na itong mabisita. Sayangan? Tungod sa akong kalagot, wa na lang ko mamalit o para hikay. Mautong pag-abot sa bahay, pag-abot sa akong birthday. Happy birthday to you! Oy! Matay, gitinoon mo yun ninyo. Kumidya raman tawa ko, ha? Ano pre, ha? Namalhin mo birthday? Nabalhin mo birthday day? Giangat na. Wala ba ko maghikay? Ay, dong, padayon na lang na sila. Hello na. Kabay nagtinguan niya. Tungod ba yun mo, ha? Hello, good. Tana. Ato tas gawas mga on, tana. Asa mo mga on? Hello, mga kaya. Chika. Oy. Pre. Sabot mo, pre. Naligo lang dagat. Uban sa itong pamilya ba? Nga na, kay biskuit ito. Amo lang ikaw-kaon. Tagkanya lang ko taon to. Tapos-tapuan itong sakyan na ano ka-cottage. Okay naman sila. Ikaw lang, wapa mo tando. Okay ka? Sige. Kanusa man na. Ano sa Domingo? Sige. Unya, pila may ato amutan sa cottage o sa sakyanan, pre. Unsa? Mga ligo ko no mga barkada o dagat, kauban ang pamilya. Tapo-tampo lang para sa kinan o sa cottage. Hala, kay lagbawon ba, bebay upi. Isus, ug maligo na lang kano sa banyo na lang, moro ng basaa. Ikaw ba? Yapag kay kag utok sa kunsao, no? Yabag. Ako na punguto ko na mong style mo, ha? Udi ko ayaw. Pero ayaw ko pagbuti eh. Sabot ka? Unsay boto may pasabot? Muuban gid ka. Kay ngano? Kinsa imong inspirasyon dito nga maligo? Imong ex? Hello! Ex mo mata. Huwag rin kung niribisag ka. Why? Ex ka? Hal ko nga. Maguba tong relasyon tong... Ikaw ba? Ito may makaingon nga. Maguba ng relasyon ko sa kong mga barkada, kong mga amigo. Tunguli mo. Kay pulos ka lang. Babag. Sige ba? Mabagan na rin mo. Sabi plano na ko. Kung kung gustong plano, babagan na rin mo. Hasta nga akong birthday. Ay, siya ko lang itabo sa akong birthday. Huwag na mo. May pagpauli ka dito sa inyo eh. Huwag kayo ayaw. Paulit inyo. Oh, dong. Paulit inyo! Tungkol sa akong kalagot, ako na lang ipapauli sa ilang ako sawa. Pero napabaga yun. Huwag kayo muli. Masukol na ano yung kasabaan. Muna akong problema kung saon ako. Kaya murag huwag ko kasabot sa utok na akong sawa. Saon man din ako siya. Sa may akong buhato na ng sawa na ko. Palihog tambag kitang ko ninyo. Masaman kung kamang pasultihon, Oscar.
Good morning, Ate Pres. Good morning, Bam. Tanan. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Ni Nani Navarro may kala dia. Ate Jinjen, good morning. Good morning. Balay dong no kay ayo horlas Ginoo. Good morning mga mama. Thank you kayo sa inyong padayon na pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Unya ugom-ugom mo sa Diamond Yema o BMS Special. Unya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Palit mo kay Lami. Kaayo ang Lami, tasty yes. fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Yes, Thank Ate you. Jinjen. Thank you kay Ate Jinjen. Sa mga bata kinahanglan inom gyud tag Don Pepe Tablia kay mao na the best kay nato imnon. Happy gyud ka. Morag happy sama sa Happy Martual Luna kulong tabunok ko dawi. Ay tabunok kong maktan. Happy gyud kay ka kumanto kanito barato ra kayo ang mga palaliton sa Happy Mart. Sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga duwa siyang Miguel Pordiar Fertilizer. Ate Pres, Okay, ang sender nato karon adlaw. atong sender Ate Pres kisa to Don Pedro? Ha? Si Oscar. Oscar, si Oscar Ate Pres. Ang problema ng Oscar Ate Pres, ang iyang asawa kay sigig babag. Mao tanan niyang mga barkada-barkada, suod-suod ka ng lingaw-lingaw sa barkada na sobra. Mubabag Ate Pres baka nang Yung birthday na naay mga okasyon, siya mubabag yung asawa. Birthday ta niya, gimbita rin ay ang mga barkada, kumpare, wa mangumpra yung asawa. Wa yung hikay. Way kay. Na-advise. Giboykutan di ay. kaulak sulot sa tuig kaulak. Mao ni, on sabi ato buhaton say, paliw ko Ate Pres kay. Bam, paliw ko ba? Bam, isa ko noy angin buhaton bam. Tumba so. Paliw ko sa pangutana, asa tong pangutana do. Ang ito no, ang iyang asawa ko no, mo'y sige gababag. Usa may babag ka na iyang. O kung sa'y gusto siyang bana, Oh, babagan babagan. niya. No, dili kayo, dili mo uyon ba? Dili mo sunod, magtuman siya iya, ha? Ultimo birthday niya wa ka pangumpra in town. Wa ka pangumpra yang bana kay Kaya di ganahan. oh. Sige lang supak kada ko supak baligog dagat na supak na sad. Mao man na rin yung kuan na sing. Ya, unya to, ang iyang problema, ganong sige like supak. Oh. Way katumanan ng ihang nasa mga Kuan man god kana importante man god sa managtiayon Ate Pres nga dunay gyud pag sinabtanay. Mauna. Usa gani plano sa bana. Konsulta sa asawa. Oo, inyong sabot-sabutan ilan ng istoryahan. Unya importante gyud Ate Pres. basta maayo. Nga magkasabot sila. Sila do Oo, di ba? Ang usa sa importante Ate Pres nga kanang ang imong bana kung naa gani mga bisita, ikaw nga asawa, dili ka mag unsayngan ini, dili ka magpakita og dautan nga Mo entertain gyud ka. dili ka magpakita dautan nga Oo. Support, kinaiya. support ba ka ba? Unsay gusto sa imong bana na bisita, support jud ka. Supportisyon diba? yun. Kailangan man ka paminaw. No, ang inyong mga bisita mingon nga kalain oy. Dili ka ganahan mo anhi, di ba? Oh, tinaw na Ate Pres. Bati yung kayo yung gibuhat siyang asawa Ate Pres, di kun maayo. Unya, ang unya ako- to ba? Ang ako ni Ate Pres nga istoryahan gyud niya yung asawa day. Oo, ana. Iya nga inana day bati na day. Iyang kuanon nga unsa man ka oy, kay Hmm. respeto sa akong tagabana, di ba? kasagaran sa mga asawa kung naa ganay bisita ng ilang bana no, mukuha sa ditong matimo, mukuha sa ditong mainom. Mainom. Oh, magdaba ka sa, Snacks. kung ari ka diri sa bukid, magdaba ka kag linong ag saging, magdaba ka kag usay tawag sa inyo gulyat ka nang tawag sa mong kinugay. Kinugay, kamay. Dili. Kinugay man ang kamay. Dili ang kinugay sa mo kana bang buli nga gidukdok or saksa nga gidukdok ya luto og tono ana-ana og sangkot sa kaha gitawag og kinugay. Lain-lain yun eh, bam. Andiri sa syudad kanang kinugay gitawag naglandang. Landang may tawag nagulat ka na siya. Kinugay o landang. Landang sa mong bukid kinugay may tawag ana. Kinugay nag-isagol man sa landang. No. No. Kana bitong guway pagkaon sa bukid kay tinggutom kaayo. Sige ka maglandang ta Katong pinutol nga buli, pinutol nga saksak. landang. Sapsapon mo yung kanang kuan buwaron, human dukdukon. Human ikuan jud kanang ikuan sa palanggana doon ni panapton aron mo muguwa gyud pino kaayo. Bahugon tugton no, ibutan tus kaha ya gayon. Kinugay ang tawag ni kaluto. Diba? Sa Pero sunod tawag adere sa mga kinugay kay kamay man, bam. Kana kamay man ang kinugay. landang ang tawag na areta. Areta. Sirach 26 versikulo 7. Karon. Ang usa kadaotang asawa sama sa usa ka yugo nga dili muhaom.
Ang pagsulay sa pagdumala kaniya nahisama sa paggunit sa usa ka tanga. Aha, tanga. Ito paita, oy. Maakrab ginatanga. Paita, no? Ay, bam, sa yugo. Yugo ba ka na itaw? Kanang wala man siya kaya taga sugat Aw, siya. yugo di ay O kana yugo. bitong kabaw nga Oh, maguro lagi daro. ka na ibutan sa lion. Na may kawe ana nga curve. Kakibaw na sa tipriso eh. O kung maghimo ka ni kagyogo kinahanglan mangita ka sa lasang og kahoy nga ni curve kay mao ni Dili, kwadro. ang uban buhaton na ng yugo ba? Kabaw ka sa gamot. Ang gamot ka na magyuo, mao na ilang Oh, bisan sa sa kahoy. Oh, Sa ana. kahoy, ay, Oh. istorya mo. Sama ko no sa yugo nga dili mo haom sa to pa mo kisi mong kabaw kay wa di man haom sa liog. Oh, sama sad kuno sa nigunit kas tanga. Sayo lang kana mugunit og tanga te pres. Mugunit Paakon kas tanga, tanga. tanga. Kana nakita man Kuyaw. nakita man scorpions. Ah. Mo paak siya tapos kadtong yang ikog mabot to'y pinakala. Doy. Oh, mo na. Ngil. Ang kanang scorpions, kanang may ang ikog mo tuslok lang mo muna ng dagla. Ana ko no, ang pagduma, ang pagpakigkuyog sa asawa nga, dili mo yun. Ang iyang pangutana, iharba ka ano, sa ko na yung buhat. Ang imo ng buhaton dong, no? Imo na siyang may mayan. Nga na kay bisita, ayaw pagpakitag daot Bitaw, ang taras. Ayaw pagpakitag daot ang taras. Kaya makauaw, biya Oh, tayo. dalawa si Mama Mary. Dalawa si Mama Mary. Ang yang bana nga, Senyor Sanosig, sige gabas og kahoy, kay panday man to. Kasi Mama Mary na kilid, nagsige sa panahi. Nagsige sa panahi. Kung Sa pa na, ato- minus 10, minus 12. Ako, eksakto na siya. Mawala na ibuhata, ha? Kay, para dunay kahusay ang inyong pagpuyo. Oh, bitaw. Ay, Oh. kailan patas ina imong problema dong Oscar. Saya lagi nagtanong. Salamat sa magpadagat yung tuluman noon. Tunay ko ang pasultihon.